Ay, 43 minutes. Hi, hello mga bay. Kumusta? Ngayon, nandito po kami sa lupa na bibili namin katas ng YouTube. Nakita ko po sa inyo kung saan. Okay, so nagkisa ko. Ma, bato-bato man ari. Ari ta magbalay ma? By the way, first time sa akong baby girl nga mo ani diri. Dapat surprise ko to sa kanila pero nagpumilit na sumama si baby girl kaya ayan nakikita niya ngayon. Huwag kang ingay kina kuya. Lindot ma? Nani balay wala. Yuta pa lang oy. Oh, yuta pa lang. Lupa pa lamang. Dako gamay. Sige, pakita mo na palibot. Ara, naidagan basura. Ma, nag-helmet pa magyapon ka. Ari, ma? Ma? Ano ba yung tao? Nasa dapita? Maraming tao dito mga bahay kasi may meeting, no? Meeting ng mga guardians. Pero si Papa, ma. Hindi, iba yung grupo nila. Sa inyo, Alam no? mo, ato na to, asa dapit. So, dito na po yung area na nabili namin mula doon, highway yun. Tipolok Elementary School. Tapos, dito kami ngayon sa binili namin na lupa. Katas ng YouTube. Woo! Okay. Ito, kabatuan. Ganun sa bato mga balso. Ito yung tibag-tibagin tapos ipukpok sa tao na badlongan. Sige, i-close mo muna bigay. May nag-meeting. Yun na ako, ma. Bato gyapon. Malayo pa di ato ang balay, ma. Hi, Dan. Ang hapon. Yung attorney, ma'am, pila? Gamitin hindi karon mga bay, no? 1%. Kasi Pero normal nga, linganan. no, sa mga attorneys, Pero kung uyab, 50% Diyos ko, gina sa nagburok. amount. Pero sa kay mama, ang yura. Ayan. 1% madara nagwan ka mo. Ito lang ang mga madam. Bayaran sa inigpahimo ni mo kontrakto sila sa bugado. Kita sa yuta. Obligado bitang musunod kay notarize man. Kay katong palit na ko nga dili notaryuhan. Wala ko na transfer dayon dako ko kay ko Gamay ra da ito, no? di do sale naman dito. Deed of sale man na kani kontrakto sale pa man. Oh! Isa mo na. Singan? Oo, nituyok pa ta dito. Pwede man naman. Salamat, nakaabot ra gid taon sa last minute. Sige, maadto na ta dito sa kuan. Ato ta sa area. Oh, sa area. Atong duawon pud oy. Lagom pud nato tong area. Ali diri kilay ni mo taray lagi na. As kay bapak. Di ba? Okay kayo, na. Okay kayo. Lami kayo. Kita lagi ko na mo. Manapit inyo. Na dito. Asa, Na namin diyan naghuyo man. nagbalay na mo? Mayo no, kami ani mangisda pa mi. Og ibalay. Hinay lang gud. Apa ka itong utanon ni tatay diha? Tala mo duwa to sa Sa area. asa? Kabaw na si. Kuan butit. Ali na, tit. Tit.
Itong tanahon kay wa ko kita. Yang guys. Oh. Wow. Sige, unya ra kay busy pa si madam no. Unya ra may kay istorya niya. Dam, musubay sa mi sa mong kuan ha. Subay sa ko na. Mumuhon mula api. Gamoy nulong di ini. Kaluyo sa ginuunay. Kamo to tagatas ng YouTube. Si nanay pala, si nanay Marcela. Ay nay, si nanay ang nagkuan sa amo adiri no. Siya ang gihimong instrumento sa Ginoo nga maka-invest mi diri. Thank you kay Nay Marcela. Welcome. So maayo kay way tubig ron. Isa o nagambak-ambak beta dire. Oh, Jud. Hala no. Eh computer ron diri. Ari mi diri ha. Sigalo yoga sa Oh, gabaw, maham na pitbok. Atong palampasan, og ingon ani hala ka Ginoo, kahadlok kalibon ba? Ang imo asa dapit? Kamama nimo. Lami kay katawa. So, musubay mi diri mga bay. Hala dalian nila nakatukod oy. Sa akong apo kanang naisagi. Asa kani? Ano naisagi? Anong punuan saging? Naginusara sa matuba na nato na po. Kanina, ipila may square na 50. Pinta ko nun pero ana pangawe. Ah, Nila gilukop. Nila gilukop ko. okay. Kuan lang, temporary. Silingan o kapaton. Lagi, katubid ang nagian na tunay no. So, diri may nagakuha og. Yuta mga bay. Hala na, ang tanong ni tatay. Wa naman eh. Yun ay tinangkong. Lamia nila pahawan eh. Oh, mabalitan ni tatay. Tay! Paitamig tinangkong tay, daghang udlot. O kani oh, hala, kalami ani. Ang buthay ni daan tatay, puro siya ni tinangkong ni balay ni tatay. Hala na, daghang udlot, hala, kalami. Ya, ang talong, naunsa naman eh. Oh, may talong. Kani imo na gi-garden? Ah, dapit book. Tuah. Tapad na po dito? Kanang hawan? Kipi-kipi ni bi? Itong kuan? Hindi man ni kipi-kipi. Ah, mataagi ari. Imo gipalampasan naman lagi ni mo ninay. Imo gipalampasan? Or gi-garden? Gi-garden ni tatay? May huno tay apila pud ang maglampas. Hi. Kumusta mo diha? Guys, kuila mo tanan? Kisay ngano man? Nge. Isa maestro ninyo. Why eskwela ka way klase? Diri ra mo sa dool no. Mag-hi ra mo. Oh, si lulo nimo nilusot. Stand up. Okay. Okay kayo. Ala kalingaw sa mga bata oh. Buyag ng mga Ano mo lagi daghang bata din. na may daghang bata kabibo ba? Ano mo lagi daghang bata din eh. Mapagani makabalay tanan. Ay, pang-eskwela mong tarong ha, kay basig usan ninyo, ma-presidente sa Pilipinas pohon. Kwarta? Nakikibilin ako? Awa, madya siya, alas ito. Sa Pasko na lang ha. Sa Pasko, kung naanak ko'y balay, di kaluyan ko, linya mo sa balay ha. Ah, burger, sige. Maghimo tag burger. Ano man? Ah, di sa mo nakita na sa Facebook no, ka-trending no. Ha? Naamoy mga Facebook? Wala? Oh, i-search ko ha, Inday Kabkab. I-print siya. Ha? Kisa man? Guwapo oh. Hay, bayot ani. Ay mo.
Triple kill. Sige, mari sa mi sa amo ang area. Guwapo, oh. Eskwela mo tarong ha. Oh. Inday Kabkab. Oh, KEB, KEB. Uy, nai-wire na iyo pa dool. Oh, sige, sige. Pagtapok mo kay picturean ta mo. Idali. Kami. Ali, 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 ali. Apili, apili, oh. Post pila mo kabok na ako 5 tag 5 diri oh, dali. 5 lang ha. Ay picture sa, dali. Ang di mapil og picture why 5. Ayaw pud nagbungi. Looy pud kayo. Asa man ka? Ayaw lagi ko wow. Sige, Diyos ko, nahapit. Nahapit pa diri. Sige, sige. Okay, ready? 1, 2, 3, selfie! Og maulit tao mo, balik mo na kuha kay ipakita na ko yung mga picture. Sige. 1, 2, 3, Oh. Kisa may mo picture na to. Anya, apila pud ko. Sige, sige. Kani mo ipinduta ha, kaning sa ibabaw. Ayaw pa mindot sa lain. Kanara sa ibabaw. Kanera? Kani ba kanang kamera sa ibabaw? Sige, sige. Go. Ato te. Mga anak nga bago. 1, 2, 3, go. 1, 2. Wala te. Sige, sige. Uy, naligid. Kabayo. Kaduha natin. Kaduha? Sige. Dali, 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 dali. Dali, dali. Akong mga anak. Kung mga anak nga bago. Pakitag, sikote. Lagi, pagbahin-bahin lang mo ha. Ako'y kwante be. Ako'y kwante. Ako'y lakwanan. Ay, nagbugno. Dili ko ganahan na magbugno. Linyag tarong. De, ako'y kupot sa kwarta te. Ako'y bayan ng Ganong ikaw man. Ako'y lang magawa. Ikaw ilang treasurer? Oh, ako'y lang magawa. Time sa asa naman to ko. Kunin, Jis, edad te. Ha? Edad. Pila mo kabok? 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 3. Ay, tarong mo ba? Tarog linya. Tarong mo ba? Pag-iyam ko ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ako din! Apel! Uy, ka-apel! Enter ko. Pila mo kabok? 11. 11? Oh, 11 may tanan. 11. Oh, enter bitaw ko. 9, 10. 10. Ikaw lang ba? Hindi. Sibiting ko lang. Lagi linya mo. Ako'y magawang GST. Ay, unsay linya nga insakto, adin. Ako'y magawang GST be. Unsa? Una si baby girl, dali. Linya sunod, street linya, street. Jis, manako tanong. Street linya dito. Nawitan Jis ako. Dili, street dito loyo, dali. Dito sa loyo matagan man tanan. Kontek. Ikaw dito loyo ko. Ali. Jis, ako te. Ah. Magawang ko te. Sige, hawa na lang mana. Ako'y magawang. Ay, wala, jis, parehas tanan. Dari, unahan. Sige. Kisa pa'y wala. Ako. Ano dawin? Sakto na. Sige, tara na, tara. Hawan lagi. Welcome. Bakit video ba? Ada pidiri? Asa kanina? Ito ko na ni sako. Asa tubangan na ito. Kana ni sako ta ba nya nagtuko. Na may kuan daw. Boy, patabakan mo ina ato ah. Asa man taagi na pid? Dari ra lang taw.
Nara dire ba pikas? Dili mao de. Kuwasa ko pa, be. Ayaw, Pi. Masaag yung eroplano. Eroplano masaag. Eroplano masaag oh. Pwede Ay, magyat? oh, plano. Ha? Di magyat? Di magyat? Tanaw kami sa among kuan ba? Managit eh. Asa? Asa banana? Na itagliya na dete wa. Kasi tugangan ninyo ha? Na lagi dari wala dari. Asa may waan eh? Klaro na ito sa madam layo asa gyud kay aron makuan dayon. Sige lang tayong ani, sige tayong ani, taga kuan na to nanay mo tukod. Kuha naglaro ha bitaw ninyo si ma'am kay para gid mo masaag ang asa. Wala ang tao. Amo asang itamanantan mo na lahi na diyang tagiya. Amo Mao yun nun kay aron malimpyo ba? Oh my goodness. Sige. Ato sa katon si madam. Nga sa gidapit. pagpatultol mo para mao ang tao na Ipusa na di pusa. Diri. Diri ang mga area mga bayno. So, kana mga punuan diha. Kanang himuon ng kalsada bahin sa sketch plan nga gihimo. So, muna himuon nga kalsada di mga bay. So, nami sa atubangan sa kalsada. And that's what I want. Kay gusto na ako magtukod og bake shop diri. Wa ba may bake shop diri? Puhon, kalayan tas Ginoo ani. So diri dagko kayong bato. I-design na nato ni puhon. So matod pa ni madam na kani yung mga napalit daw duaw po niyo lampas-lampasi kay wa na naunsa naman ni. Gogo na. Ayan, hi mga bay. So, mao na dahil itong area dito mga bay nga akong ipakita ninyo, no? Ato ang kalibunan. Pero mahawan na ito pohon, mababa na ito pohon. Mungit-ngit. Ha? Labi na nga nami sa daplin sa karsada. Kay daplin sa karsada, dito akong target kay para okay kayo mag-bake shop ko mga bay. Pohon. Ayun to ko. May eskwela sa ako. May eskwela sa ako para mahimong master baker. Charot. Sige, daghan man pamaagi nga mahimo kang master baker. Labi na nanay YouTube karon nanay daghan diha nga mga sunanan. So, no need to study, you know. Basta kay kinahanglan na i-love lang nimo ang imong trabaho, ang imong pagpaningkamot, panginabuhi, kinasingkasing og labos tanan. Ningkamot jud ka nga matinud-anon ka labi na sa imong mga customer. So dinhi na lang kukutob. Bye. So muna area diri super probinsya no. Lingaw kayo so pohon mabibo na ni diri. So thank you so much ninyo mga bay sa inyong mga suporta labi na sa mga wala nag-skip sa ads. Yan. So diha day ko dapit nang naikawayan. Pero mahawan na po kay kalsada man ko. So, daghang salamat sa inyong suporta ha. Labi na ko sa inyong hang dili pag-skip sa commercial. Dako, kay tabang dyan na namo mga bay as in. So, makita ang inyong puhon. Sunod, katas ng YouTube. Kay gamay naman kulang. Impas na ang atong yuta. So, ang sunod, magtigom na sad ko para tukod. Thank you so much in advance mga bay. Labi na sa mga dili ninyo pag-skip. Saan man na? Ni kuot man sa kuan. Klaro ka is kamera. Gara po ka no? Oh, sige. Dinhin na namin kuto. Bye! Bye! Bye!